Mayong adlaw kanatong tanan maigsoon, welcome kanatong tanan sa atong programa Let the Bible Explains. Ang atong tukion karon mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo. Adunay usa ka pangutana nga nagingon, is Jesus God? Si Jesus ba Dios? Karon maigsoon, atong estudyuhan ang Biblia kung unsa gayud ang tinuod mahitungod kang Kristo. Og mao kini ang mga tekstong referensya. Atong basahon ang Juan 18:37, Mikias 5:2, Juan 8:23 paingon sa 24, Tito 2:13 o Roma 9:5. Og ang una natong basahon maigsoon kining Mikias 5:2 nga rigingon, apan ikaw Bethlehem Efrata, ikaw nga maoy jutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda, gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanako. So naibot pa sa mabasa diri maigsoon nga naay usa nga mugula. Kinsa maning usa nga mugula? Ingon diri nga mamahimong magmamando sa Israel, kang kansang kaagi sa kagikanan gikan sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Kining mugula maigsuon nga mabasa sa Mikias 5:2 giingon nga siya gikan sa walay katapusan. So naay usa nga diha sa Bethlehem maigsuon sa banay sa Huda mugula nga usa ka tawo, no, nga magpakatawo nga kini siya maigsuon gikan sa walay katapusan. So kinsa man ang kung tanaw nato ang propesya maigsuon ang Biblia, kinsa man ang walay katapusan? Si Kristo, ang Dios walay katapusan. Og remember kinsa man ang mugula? Ang mga Hudiyo maigsuon nagpaabot kang Kristo Jesus, nagpaabot sa Mesiyas maigsuon. Muna nga Isaias 9:6 ato ning i-insert maigsoon sa mga tekstong referensya ang Isaias 9:6 nga gingon dinhi, kay alang kanato ang usa ka bata na tawo. Katong digula maigsoon sa Mikias 5:2 mao ning nasa Isaias 9:6 nga gingon, kay alang kanato ang usa ka bata na tawo. Alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan. Kato nga bata maigsoon tawgon siya nga kahibulungan, napagyod magtatambag. O kato nga bata maigsoon nga mataw, magtatambag siya maigsoon, ug Dios nga mahagahom. Ngano man nga giingon diri nga katong bata nga mataw maigsoon ignon nga Dios nga makagagahom. Ato nang mabasa sa Isaias 9:6 maigsoon, ug tawgon pagyud ni nga bata maigsoon amahan nga walay katapusan ug prinsipe sa pakigdait. So walay libog maigsoon nga katong sa banay sa Huda sa Bethlehem nga mao si Kristo Jesus nga ang bata nga natawo, siya maigsoon gitawag nga Dios nga makagahom. Kini nga mga bersikulo maigsoon nagpahinumdom kanato o nagsulti nga si Kristo di ay Dios. Ang Juan 18:37 niingon, og si Pilato miingon kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari, ug alang niini ako nagpakatao. Tanaw nato, i-highlight nato ning word maigsoon nga ako nagpakatao. Ngano man nga ingon diri nga ako nagpakatao, tungod kay si Kristo gyud unta ang Dios, dili gyud unta siya mahimong tao. Apan tungod sa iyahang gugma nga ni kanato, apan tungod sa iyahang saad ganing kanato nga kita iyang pagaluwason, ingon diri nga ako nagpakatao. Nagpakatao si Kristo Jesus maigsoon aron sa pagluwas kanatong tanan maigsoon, no?
So, ang Isaias 9:6, ang Mikias 5:2 ug ang Juan 18:37 mga teksto ni maigsoon nga nagsuporta nga si Kristo di ay Dios. Sumala sa Juan 8:23 maigsoon ato ning basahon. Siya miingon kanila, "Kamo taga-ubos, ako taga-itaas. Kamo taga dinhi ni ining kalibutana, ug ako dili taga dinhi ni ining kalibutana." Apilo nato ang 24 maigsoon. "Busa giingnan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong masala, kay mga matay manggayod kamo diha sa inyong mga sala. Gawas kun mutuo kamo nga ako mao siya." Maigsoon, kinahanglan nga tuuhan nato ang Biblia maigsoon. Kinahanglan tuuhan nato na si Kristo Jesus Dios siya maigsoon. Kay gani giingon dinhi sa Juan 8:24, "Mga matay man gayud kamo diha sa inyong mga sala, gawas kun mutuo kamo nga ako mao siya." Kung mutuo ta maigsoon nga si Kristo, si Jesus mao ang Kristo, ang Mesiyas, ang Dios nga mahagahom, ang tao, ang bata nga natawo didto sa banay sa Huda maigsoon. Kita maigsoon sumala pa diri sa Biblia. Kita maigsoon makabaton kita og kaluwasan. Mo na gay ang Juan 8:23 ngon siya nga kamo taga-ubos, ako taga-itaas. Kita maigsoon taga dinhi ta nagpuyo sa kalibutan. Si Kristo aman sa gikan maigsoon, gikan siya sa langit, no? Gikan siya sa langit. So, kung atong tanawon, mapamatud-an nato na si Kristo di ay siya ang Dios, no? Nga nagpakatao alang sa pagluwas kanatong tanan. Ingon diri maigsoon Tito 2:13. Ingon diri nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Kining Tito 2:13 maigsoon, kinin nga teksto nagpamatuod yapon nga si Kristo Dios. Otro na kog basa nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom. Kisa atong gilauman, nagpaabot ta sa atong paglaom. Gingon diri nga sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Giingon sa Tito 2:13 nga si Hesukristo atong dakong Dios ug manluluwas. Ang Roma 9:5 maigsuon, apilo natog basa. Nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan, sumala sa pagkatao, na tao si Kristo. Kisi na tao? Si Kristo, nga mao ang Dios nga anaa sa ibabaw sa tanan. Oh? Na tao si Kristo nga mao ang Dios nga anaa sa ibabaw sa tanan. Dalaygon hangtod sa kangturan. Kinsang dalaygon? Si Kristo nga mao ang Dios nga anaa sa ibabaw sa tanan. Ang Juan 8:58 maigsuon, niingon gyapon diha, si Jesus mingon kanila, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga sa wala pa si Abraham, mauna ako. Kita maigsuon, nangalibog ta maigsuon, kung unsa man gyud ang atong tuuhan, kini ba si Kristo Jesus sa bagong tugon o ang mga apostoles o ang mga katong nagprophesize maigsuon sa unang panahon sa daang tugon pa maigsuon? Asa atong tuuhan ani maigsuon? Si Kristo Dios bagid kaha. Remember maigsuon nga si Abraham maigsuon dugay na natawo maigsuon ug dugay ra pud siya namatay. Ayha day natawo si Kristo. Pero ngaong niingon man si Kristo sa Juan 8:58 nga si Jesus mingon kanila, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga sa wala pa si Abraham, mauna ako. No? So wala pa si Abraham, nana si Kristo, naana ang Dios. Siyempre sa wala pa ang kalibutan maigsuon, naana si Kristo maigsuon. Ato ginang daghan pa mga bersikulo maigsuon nga nagsupport maigsuon nga si Kristo Dios. Ang Juan 1:1 maigsuon, nagpamatuod yapon nga si Kristo maigsuon, Dios siya maigsuon. No? Atong basahon kung unsay giingon sa Juan 1:1. Atong basahon og tarong maigsuon. Sa sinugdan mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong.
Kini siya sa sinugdanan uban sa Dios. Kini daw siya maigsoon uban na sa Dios maigsoon. Kinsa man ni si Kristo Jesus. Kaya ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya. Ang tanang mga butang nga nasa langit ug yuta maigsoon nangahimo pinaagi kaniya. Og niadtong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Diha kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi maong kahayag alang sa mga tao ug ang kahayag nagadanag sa taliwala sa kangitngitan. Ato nang mabasa sa Juan 1 paingon sa 5 maigsoon. So kana maigsoon nagpamatuod gyapon nga si Kristo Jesus Dios maigsoon. Wala pa nako nabasa ang Colosas 2:9 o Hebrehanon 1:8. Atong tanawon maigsoon sa Biblia maigsoon, wala gayoy napatik o nasulat nga si Kristo Jesus dili Dios. Walay nasulat maigsoon o napatik nga si Kristo dili Dios. Hinuon adunay mga bersikulo nga nagsuporta nga si Kristo Dios. Gitawag pod usab siya og anak sa tao. Og sa Biblia usab gitawag si Kristo nga Emmanuel, nga buot ipasabot God is with us. Ang Dios uban kanato. So nagpasabot nga ang Dios nakig-uban kanato. Sa dihang natawo si Kristo, siya nagpakatao aron makig-uban kanato. So ang Dios nakig-uban kanato. Maigsoon, kung aduna man kitay kalibog sa atong pagtuo nga si Kristo Dios. Remember maigsoon, let the Bible explains. Basa ang Biblia, tan-awa kung unsa ang kamatuoran. Og tuuhi kini maigsoon. Have faith. Tuuhi kung unsa ang imong nabasa. Kay nakadungog bang ka sa pulong sa Dios karon nga kapanahunan maigsoon, ayaw paggahia ang imong kasing-kasing. Kung aduna man kamoy pangutana, i-text lang maigsoon o isulat o i-comment diya sa ubos. Ug daghan kayong salamat sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Ang Dios magapanalangin kanimo ug sa imong pamilya.